Santiago, padangpon mo kami Ginoo, Apostol nga Santiago. Igamahan talaku karon ang milagro nga hinalang kong, kay ikaw man ang gilauman, kalasag sa pag-awayan. Padangpon mo kami Ginoo, Apostol nga Santiago, padangpon mo kami Ginoo, Apostol nga Santiago. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanin. Niya nata sa ikasiyam nga adlaw sa atong nobinaryo alang sa kapistahan ni Senyor Santiago Apostol. Kinsa man ninyo ang perfect attendance. Taas ang kamot. Pwede na mo mga matay. Kinsa may first time pa karon? Alang-alang kay why first time. Mga igsoon, ang atong Ibanghilyo naghagit nato sa pagkamabungahon o kinahanglan likaya nato ang mga okasyon kahimtang sa atong kasing-kasing o gunahuna nga mubabag sa pagkamabungahon sa pulong sa Dios. Atong iampo ang atong mga leaders sa nasod o sa kalibutan, labi na din sa atong nasod, nga unta mabungahon ang pulong sa Dios diha silang kinabuhi, dili ang ilang mga pulong nga mga dautan. O ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagi nining atong mga fundraising, labi na sa atong pagpamalit aning raffle tickets, hatagan unta silang babungahong kinabuhi nga makahatag og kaluwasan sa lawas og kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, nga nagsantos sa unang mga bunga sa mga buhat sa imong mga apostoles, pinaagi sa kamatayon ni Santiago, ihatag sa imong simbahan nga muyo kami, nga magmaisog kami sa pagpasundayag sa among pagtuo ug magmalig-on tungod sa iyang mga pangaliya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Balik kanako o katawhan nga maluibon, kay ako man ang inyong Dios. Magkuha ako usa kaninyo gikan sa matag lungsod, ug duha ka tawo gikan sa matag banay,
ug dadon ko kamo balik ngadto sa bukid sa Siyon. Hatagan ko kamo og mga pangulo nga masinugtanon kanako ug magdumala sila kaninyo uban sa kahibalo ug kaalam. Unya inigsanay na ninyo pag-ayo, dili na hisgutan sa katawhan ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Dili na kini nila hinumduman, kay dili naman nila kini kinahanglanon, ni magtinguha pa sila pagbuhat ug lain. Inigabot na ni adtong higayuna, ang Jerusalem tawgon nga trono sa Ginoo, ug adto na didto magsimba kanako ang tanang kanasuran. Dili na sila magbuhat sumala sa sugyot, sa tig-a ug daotan nilang kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo nagbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Pamatia ang pulong sa Ginoo, o mga nasud. Isang yaw kini sa lagyo, nga mga yuta ug ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nagabantay siya kanila, ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Hakob, magluwas siya kaniya, gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit, mutunga sila sa kinatumyan sa Siyon. Magnayan sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang trigo, ang bino, ug ang lana, ang karnero, ug ang mga baka. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagabantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug musayaw. Ang mga batan-on nga mga lalaki ug usab ang mga tigulang. Himuon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya. Lipayon ko ug hupayon sila human sa ilang mga
nakasubong. Ang Ginoo nagbantay kanato, mayon sa ka magbalantay, nga nagabantay sa iyang panon. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigon ang Diyos, hallelujah. Pagdaigon ang Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa pamati kamo ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian apan wala makasabot niini, mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Miabot ang yawa o gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao ang mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay sa pag-abot na sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit, mao ang mga tao nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta, mao ang mga tao nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. Mamunga sila, may mamungag tagatos, ang uban tagkanuman, ug ang uban tagkatluan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. So mga igsoon, kining atong pagsunod sa Ginoo aron ta magkahiusa, gakinahanglan gyud nga maminaw ta og mutuman. Nga dili ta mutuman kung dili ta makasabot sa atong nadungog. Muna nga ang atong tema karong adlaw, isip hubad sa atong main theme nga Santiago Apostol giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Nag-ingon diri, mahimo kitang mabungahon kung ang pulong sa Dios tinuod natong paminawon. Unsa man ning tinuod nga paminawon? Atong puy-an. Gilingay mong tupad ing na nagpuyo ka. Pangutan abay na nagpuyo ka. Nagiuban wa mo lingi. Sa to pa, di gyud ganahan mo tuman. Simple ra kay na lingi ra gani, di man gani mo tuman. Arang-arang patong naglisod og lakaw nga atong giingnan duol sa tubangan kay nituman pa, kamo lingi ra gani. Dios baglingi imong tupad.
Ang di mo lingi, mga yawanon. Lingi Ing na pista naman gyud, mag-ihaw ka. Na maghikay ka. Oo, kana. Pista man gyud siya ron, na nagikay rason nga maghikay. Nya imo nang ipaambit sa uban, wa gyud maghikay nga dili mangimbita roy. Di ba? Maghikay gani ka para gina sa uban. Pasabot, nakasabot ka nga nagpista ka, nagsaulog ka alang sa kalipay tungod kay naatay naatay kauban sa panaw nga usana kasantos. Ang niya Santiago. si Santiago, usa ka apostol. Muna itong kauban karon sa katong panaw aron ta magkahiusa. Pero kanang hikay, kanang pagkaon, ihangyo ra ba ko ninyo karon inig prosesyo nato orong gabi nya prosesyo nato igabot diri mga onta magpakmil mo. Maayo nang panghatag ninyo diri sa ighumas misa labi na sa mga tuas bukid nato nga mga moapil rong gabi Maghikay gani ka, nya mo pakaon kas uban, dili lang ang pagkaon maoy moabot nila. Nindot gyud nga ang pagkaon giubanan og gugma. Pre anang asawa ba maghikay sa balay, nya moingon ding bana sukari ra ko day. Unsa wa kay kamote pungkol ka na naman ang pagkaon. Ana. Dungan ni ra kog kaon, dungan tagkaon day, kaon diha oy. Sos mura man nagiyawihan imong baha. Mga ginana ba kanang mga buangon kayo. Sige ra nga tog panglaba, manglimpyo, digid mo dungag kaon. Tinuod nagluto kag pagkaon, pero wa ubani og gugma. Pareha gud ana sa dinyo karon dinhi, namalit mo og raffle ticket. Namalit mo wa. Nya, naay gugma ang inyong pagpalit o wa? Nya, sa may timaan nga naay gugma, punan gina ninyong palit. Punan, sige yung palit yun. Dili kay mo ingon, limit kay ba? Mo ingon na, kapalit na ta, padir ba? Sige kay pong ingong, palit. Kapalit na ta, palit lang yapon. Ayaw. Yay, karon, bispiras naman giron, ugma naman ang deadline aning ugma naman atong raffle draw. Nya ang atong halin niabot nag 54,348 ka tickets. Sige, pakpakan na to ang namalit. Nya kay naa pa may 100 mga 95,000 ka tickets nga wa mahalin. Unsaon man na nato? Unsaon man na? Ato na isugnod. Paliton yun na. So, sige lang itag palit yun. Kung nahigugma ka. Muna, ang gugma di ay mga igsuon, labi na gyud ang gugma nato sa pulong sa Dios. Dili gyud masukod sa atong external nga mga pagpakita. Muna sa atong unang pagbasa, gisgutan diri nga kadtong external sign, katong unsa to mga sugo, katong arkas kasabutan nga sigihan nilag daladala, pangitaon gyud nilang arkas kasabutan, the Ark of the Covenant. Niingon diri sa unang pagbasa, moabot ang panahon nga dili na ninyo pangitaon. Kay wa na sad mo magkinahanglan ana. Ngano man kay ang kasabutan sa Ginoo anhi man ibutang sa atong kasing-kasing. Dili na ka kinahanglan nga muadto pag asang lugara para mangita ka Ginoo na ana sa kasing-kasing. Ug mao na ang misyon sa mga nagtuo ni Kristo. Gipadala sila para ilang itanom ang pulong sa Ginoo sa kasing-kasing sa mga tao. Ngunang niabot din sa ato, Compostela, Cebu. Di na tamo atog Jerusalem. Dito man to ang Ark of the Covenant. Di na kinahanglang mo adto ta dito kay patinda ko ang plite.
Kinsay nakaadto na ninyo og Holy Land, taas sa kamot. Tanawa. Kinsay nakaadto na ninyo og Manila, taas sa kamot. Oh, daghan-daghan. Arang-arang. Dool raman Manila. Kinsay nakaadto nag Singapore, taas sa kamot. Oh, naiduha ka buok, tulo. Kinsay naka-suroy-suroy nag Japan, dool raman gina. Oh, nasa mga upat ka buok. Kinsay nakaadto na og North Korea, taas ang kamot. Oh, nasa duha ka buok. Oh. Ana ra nya, ug mao na itong saligan nga ang external nga sign maoray atong timaan nga naay Ginoo sa atong kinabuhi. Porting luoyan nato. Muna matud pas atong tubag sa Salmo. Sa atong tubag, ang Ginoo nagbantay kanato maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Kanang magbalantay nga magbantay sa iyang panon, kuyuga na niya ang iyang panon. Muna karon dinhi, kuyog nato ang Ginoo. Lingay mong tupad, na kuyog nimo ang Ginoo. Oh na. Onya kung kuyog nimo ang Ginoo, makabuhat day kag mga buhat nga yawanon. Kung naa nimo imong tupad ang Ginoo, di gyud ka magyawa-yawa, may ka ikog ta nang Ginoo. Di ba? Nya nganong diha ron sa Senado kanang ilang impeachment, yano raman kay silang mamakak. Kay wa nila gi-recognize nga ang Ginoo di ay kuyog nila. Yano kaing mamakak. Ngano man nga ang atong presidente down na rin sa ubos o ang atong mga legislative body, legislators, nganong gasigi man sila tan-aw raan ng impeachment sa vice presidente, wa man sila kakita karon nga ang tibuok Pilipinas gibahaan nagmaayo, muuwan lag 30 minutos pare gahapon, bunok ang uwan mga 30, wa gani kaabot 30 minutos, din aman maagian ang ato mga daan. Tagahawak naman ang tubig. Dili ba ang angayan unta nilang tan-awon kadtong scam sa flood control? Nga trillions ang gikawat, wa masulbad hangtod karon, gasigi silag pangita niya ng mga butanga niadto pang 2007 nasalin sa atong vice presidente o kuyog sa iyang bana. Sige silang tanaw ng confidential fund niadtong 2022 ba to? Nga confidential fund, nagigasto kunog 11 days. O niya kadtong trillions nga gikuha gikan sa flood control nga niresulta sa substandard nga flood control o mga ghost project sa flood control. Flood control palang daan. Di ana nato ikalimod kay kada uwan karon gasugod na manguwan. Mo remind man nato basta tagahawak na ang tubig. Kung musaka na sagbalik ang tubig sa inyong mga balay kay wa pa maayo ang ato rong mga sapa, mabaw pa kaayo way nagtrabahong tinuod. Inya og mukusog na sang uwan pareha atong tino. Naintag namatay na tos tino di na balik. Manaka naman sa ning tubig, sangko naman sa kisamis ubang mga balay. Di kata makapangutana, unsa may inyong nakitaan mga leader sa atong nasod, kana ra yung impeachment, makasulbad na ani karong siging baha ang atong karsada? Tungod kay wa sad sila giyahi sa pulong sa Dios. Ug magiyahan manggod ta sa pulong sa Dios mga igsoon, mahimo sad tang mga maayong magbalantay sa atong katilingban. Mao bitaw dinhi sa atong simbahan, nihangyo gyud ta dinhi nga magtinabangay tag limpyo labi na karong pista. Mo na mo pasalamat pod ko sa pipila or kadaghanan gid sa atong kaigsuonan dinhi nga nang limpyo. Tanaw-tanaw ko des mga tindahan ngadto padong sa highway nang limpyo gyud sila. Wa magkatag ang mga sagbot pero naay pipila katag ginagmay.
Ay tag hipuson gina nato. Mahimutang magbalantay ba kita mog sagbot ibutang sa basurahan. Nya laina ang malata kaysa dili malata. Ana, magtinabangay ta kaya ron matabang-tabangan nga di kayo mo clog up ang atong mga kanal. Nya dili sad hugaw ang atong katilingban. Nge, lingay mong tupad. Na limpiada ka? Na nang limpyo ka? O hugawan? Ana, manglimpyo nya kanang mga parking diha, atong parking. O na, pasalamat sad ko nga ang mga nagparking des atubangan, wa na kay kumutsik diha, do na nanaka dinhi, na nagparking diha nang atong Plaza Pilar. Mao na akong hangyo nga karong pista ato ginang limpyuhan. Unya kay nalimpyo man pagpista, ighumas pista, ato na lang ng padayonon. Ato na lang ginang hawanan dihang atubangan. Aron nga nindot ang karsada agian nya mohago na lang taglakaw. Lakaw ginagmay. Dito sa Japan, Singapore, white traffic, bisag daghan king tao, kay andam kay silang mulakaw. Ang ilang parkingan to aso sa kalugar, nya manglakaw sila. Mura silang mga hulmigas. Sige, lakaw. Nakaadto mo dito, katong nakaadto, di ba? Bisan pagtiwasonon ka, mulakaw gyud ka. Oh. Muna, nga nindot ang ila, hapsay ang ilang palibot, kay ila mang gibantayan, mga CR nila dito, kanang mga public CRs, pagkalimpyo, diris ato ang public CR, igabli nimo, sugaton kag ungo, maigking ka, halo? Nga naman, 40 hugawa. Bisan gani ang mga CR sa eskwelahan, kanang eskwelahan, oy mga teachers, i-challenge ta mo, teachers. Kanang eskwelahan, mao man na siya gitawag og sama na. Unsa man ang eskwelahan? Lugar sa pag-umol og mga tao nga mahimong mga maayong leaders in the future. I-check ko no inyong mga CR. CR sa eskwelahan, public schools especially. Kumusta man? Kumusta man? Limpyo? Gitudluan ninyo inyong mga estudyante pagpanglimpyo? Sa CR. Muna dinhi sa ato, bisag sa kabati sa tong CR dinhi, ako ginanggi paningkamutan pagtudlo, pero niya pag yung mga buangon. Muna'y akong punto, umula ba? Umula ang mga tao nga mahimotang magbalantay, maayong magbalantay para sa katilingban. Muna ang ato mga leaders karon sa simbahan man o sa gobyerno, tan-awa ninyo unsay problema sa nasod. Dili ang inyong problema sa inyong isig katao, problema sa politika. Kay kani karong impeachment, kaning pagpapriso aning mga politicians, nahibaw ta ani nga pamulitika ra gyud ni politika, pasabot puli-pulihan tika. Politika, puli-pulita. Unya hadlok mang pulihan, inig eleksyon, kaning gustong mupuli ako na nirong ipindown, samtang wapay eleksyon, patyo na tikandaan, kay di ko gustong pulihan, maunay mga hakog sa gahom. Unya bahala na dihang katilingban og daot na sila dihas baha, wa na sila para tukod og classroom sa eskwelahan, kawaton kuning tanang kwarta, kay kining mga Pilipinos, mga hakog nig kwarta. Panahon sa eleksyon, tagaan nagkwarta, mubutar na nako. Mao na ilang mindset, mga politisyang sa mga buangon, na kitang mga Pilipinos, kitang mga voters, mga hangol tag kwarta. Tinuod ba dili? Mao na nanimbang uban, usa gani nagwali. Nya tungod aning atong pagkahangol og kwarta, ang mga politicians magsigig tigom og kwarta. Nya unsaon la pagtigom ang kwarta? Kawato nila ang atong kwarta, ilang taguan, nya inig eleksyon, ilatang hatag-hatagan. Ang ato rasan ng kwarta. Unya, ila din tang ingnon na, ayaw kog kalimti, butari ko. Kay gitagaan biya tikag kwarta. Nya ang imo ra din ang kwarta nga iyang gikawat.
Nya moingon ka, yes sir, believe gid nako aning sir, oy. Believe gid nako ani niya, matinabangon kaayo. Unya ang imo ditong kwarta iyang gikawat. Mao nang gihimo ta nilang mga pobre aron mahangol tag kwarta, nya ila din ta pagukod-gukuro anang ilang kwarta nga ipakita-kita nato hayloon din tag 20 ang kilo sa bugas, nga wa pa gyud mahitabo gyud. Nya ingnon dayon ta nga 5,500 flood control, farm to market, build and more and more. Ana, nya tagaan ta mog balay nga 6 million ka balay ang atong tukoron kay kada tuig 1 million ka balay para sa mga kabos hain man na ron. 165,000 classrooms ang atong tukoron aron tigayon ang ato mga estudyante. Unya last year 22 ra ka classroom tibok Pilipinas ang natukod. Hain man na ro mga saara, gilipat-lipat rata kitang mga tao, kita gyud unta ang mahimong maayong magbalantay sa atong nasod. Kaning mga buangon nato mga leaders, tudluan nato sila. Tudluan nato sila unsaon pag-alagad ang nasod. Dili ta magpatudlo nila kay gilipat-lipat rata nila. Ug unsaon nato sila pagtudlo, magpuyo ta isip katilingban. Mao nang si Santiago Apostol giya nato sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan or katawhan. Maghiusa ta, muna pamalit mo raffle tickets. Kana gyud. Kumusta man ron sa atong panaghiusa dinhi sa Compostela, Cebu? Nakita ba ninyo ang kalambuan sa atong parokya? Nakagusto mo? Tungod ni ninyo nga mga territorial o online parishioners. Tungod ni sa inyong gugma nga dili mo hangol og kwarta. Pero daghan pa kayong hangol og kwarta. Daghan kaayo. Mao na hangol unta ta og pulong sa Dios. Mao na sa upat ka yuta nga gihisgutan ni Kristo ang tulo di gyud kabunga ang pulong sa Dios. Pasabot dili makalihok ang grasyas Ginoo niining tulo ka yuta. Tulo ka klases mga tao. Ang unang yuta kadtong agianan mao toy mga tao nga daghan kay giyawa sa ilang kasing-kasing. Lingay mong tupad, napila ka bukyawa diha. Oh, murabag ka na bitang inyong anak nga bitukon. Kana bang anak ba? Gibitok. Isagon sa imong ipakaon, di gyud mo tambok. Kay kanon mandaan sa bitok nga mo kaon. Maura sa da, matod pa diri sa atong sa atong ebanghelyo, inigabot ko nos pulong sa Ginoo, kuhaon ra day gritsos yawa. Kaya nga naman, naamang yawa. Mao ni ang mga taong tag-as kay garbo. Kanabitang tao nga murag siya ragi sakto. Garbo, yawa. Di na mo ila mapari man, mamadri man, maobispo man, masenador man, ay sunan ka na diha ron sa ilang hearing. Kita lang bang mga tao, di man ta mga lawyers. Simple kayo. Naghatag silang testimonya nga hisgutan ni Direktor Matibag ba na, gagamit siya testimonya nga affidavit kuno to ni atong ninganganlag Las Cañas, nga nagamit kuno to, part kuno to sa nagamit dito sa iyang pagtestimonya sa ICC. Pero ang maong affidavit nga gipakita, way pirma ni Las Cañas, wa say notaryo. Nga himuon nilang usas basihanan sa pagmatuod nga tinuod ning ilang akusasyon sa atong Vice Presidente aron ma-impeach siya. Pinaagi niya ng papel nga way pirma sa nagbuhat, sa nag-execute, wa say notaryo. Unya, valid para nila. Unsa kabinuang. Official nga document kuno
nga pwedeng magamit pagpruiba nga sad-an ang Vice Presidente, pinaagi ni ining papel nga way pirma sa nag-execute ug wa say notaryo. Kadto ganing kang gutisa nga apidabit ginotaryuhan, purti magi nilang lalis ato sa notaryo, nagipiki kuno notaryo ha. Sa to pa importante kay ang notaryo aron mahimong official public document. Nga way pirma, sakto kuno. Pagkayawa nga huna-huna. Nya kita moingon sa ta, oh bitaw, bitaw. Kay si kuan nagod-nagod, si speaker nagunay gasulti, si presiding judge nagunay nagsulti, si Luistro nagunay gasulti, ang lead prosecutor. Labi na gyud moingon ta, si Presidente Marcos nagunay gasulti. Pero Padersiano mo sulti, Padersiano, so, now na siya, kwarta now nga na, bligyag ticket, slat, now na, pislat, now. Sige lang, total, makita man, di ba? Sige lang. Naong nako, kwarta, pero ang parokya, kapulitan, di ba? Ana. So, pabungaha. Ang katong ikaduhang yuta, matod pa diri ato ebanghelyo, maoning mga tao nga malipayon kay silang mudawat sa pulong sa Ginoo pero dili mutuman. Maunang inigabot nas panglutos kanang dauto na sama nila ni Chis Escudero, nila ni Joey Villanueva, diri sila spika sa ilang Cayetano nga grupo sa dihanggi hulga na nga prisuhon kasuhan ni bali sa pikas. Mao na silang example para nako lang ha. Example aning ikaduhang yuta, di ka sustenir sa panglutos, magbali-bali og daghan sa atong politicians apil ng mga pari. Pipila ka mga pari, magbali-bali ang baruganan. Murag bali-bali old and new ba? Antay bali-bali diha. Old and new. Di ba? Nya daduhan na ron ilang kapilya. Ambot lang og nagbali-bali basta kanang ilang baruganan. Mao na si Santiago wa magbali-bali ang iyang baruganan hangtod na putol iyang liog. Permanente, solid. Ana. Tingay mong tupad, inakapila na kanibali. Kadaghan din mga politicians kaila na to suod kay mga Dutertes una karon ni pirma na sa impeachment ni BP Sara. Suod kay mga Dutertes una karon magsigi nag-criticize sa katong iyang war on drugs. Sa una magsigig pakpak, salamat sa atong presidente. Salamat nga nahunong na ang drugas. Salamat nga daghan kay ni surrender. Salamat nga nahunong ng tulis. Pero karon, JK, mao na yung mga tawahan. Ang bali-bali. Ikatulo, ngayuta katong daghag sampinit kanang hangol kaayos mga hinatag sa Ginoo silang kinabuhi. Kana bang tao ba nga daghag na dawat sa Ginoo nya di na gustong buhian, mura silang unggoy nga makakupot lagi kuno ng unggoy di na gina mamuhi. Lingi ako na imong tupad ina buhian imong imong bana. Ikaw na ina ako na ina buhian imong bana. Kamong mga bana mamuhi mo sa inyong asawa. O nya magsige na nagkuyog sa pare, buhian ninyo. Ay, mga ginikanan di mamuhi sa anak. So, kusog kayo hasta o kinsay uyabon sa anak, kinsay pangasawon o banahon sa anak, halag yun, magbuot. Nya kanus ang manguyab ang anak, kamoy magkontrol mga buangon. Mga attachments ba? Attachments. Muna buhiin na ng inyong kwarta karon ha? Buhi na ako'y gibaligyaag ticket, pag ingon ako, sir, palitik og ticket bill, jutay kay mighalin, isa tagpila mo na pader. Nako, 200 ang usa ka ticket. Pila man ka ticket imong ibaligya nako? Nako, usa lang ka stub, 100. Pila man nang 100 ka tickets? Nako, 20,000. Siya, kana ra di ay hurot mangani tag pustas manok gani o dara. Ana. Puntos ting entusias manok tingali. Hasta kurog-kurog sa akong kamot ug kumot ay.
Kanida. Iya bang ikumparar ba? Nga pa niya, buhi, mga tagdag kong kwarta para sa manok, kani pa bang para simbahan? Nako, akong nahuna, nako, pwede na ka mamatay. Antong higayuna, nga iya tong gisulti, lipay kang Ginoo. Di para ninyo, di yun mamuhi. Og ang maayo ikapat nga yuta, kadtong naminaw og nakasabot og nagtuman niini. Mao na si Santiago Apostol og ang mga santos. Ang gustong maliwat nila, manindog ta. Mga igsoon, atong himuon karon ang nobina ni Senyor Santiago Apostol. Mga igsoon, ang atong gipasidunggan karon si Senyor Santiago Apostol, usa sa unang gitawag ni Hesukristo aron mahimong iyang tinun-an. Uban kang San Juan nga iyang igsuon, mibiya siya sa tanan aron mosunod sa Ginoo. Nahimo siyang matinud-anon nga saksi sa kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, ug sa katapusan gihalad niya ang iyang kinabuhi isip unang apostol nga namartir tungod sa pagtuo. Pinaagi sa iyang pagpataliwala atong ihalad sa Dios uban sa mapaubsanon, malipayon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikasiyam nga adlaw. Mahal nga punuan namo ug maisog nga kapitan ug mag-alampo namo Santiago Apostol, bisan dili kami takos dunggon tungod sa pagkamakasasala namo, nagabasol na kami sa tanan namong mga sala ug ania kami ang imong mga anak sa imong atubangan, nangamuyo ug napakitabang sa imong dakong pagpanlaban kaysa kaugalingon namo. Wala kami gahom, kundili ang gahom pagikan lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo tungod ni atong dako uyamot mo nga kalig-on, nga gidaog mo ang dagkong babag sa pagbuhat sa matarong, ug wala mo pagtagda bisan pa ang kamatayon sa paghatod mo sa Dios, ug sa dili pagsibog ug pagbiya sa maayong tuyo sa pagdaig sa Dios. Sa pagtabang sa mga kalag, nga imong gituman tungod sa pagsunod o pagpanig-on mo kang Hesukristo, nga tungod sa mainit nga paghigugma, wala ka muhunong hangtod nga midangat sa kasakit ug sa paghilansang sa krus nga kamatyan niya. Maluoy ka kanamo ug imo kaming ipangayo sa Dios ni ining bertod sa malig-on ug dayon nga pag-alagad ni Hesukristo sa lawas ug kalag namo, sa pag-anto sa makakulian, pagtamay ug sa pagkababag sa tuyo nga maayo, aron dili namo katak-an ni kawid-an bisan pa ang dalan sa kamatayon. Tungod ni ining mahal ug hataas nga bertod, nakabuhat ka sa daghang katingalahan tungod sa pagtabang mo sa imong mga devotos nga minglaom kanamo, ug bisan anaa ka na sa langit, ikanunay mo gihapon ang maong buhat tungod sa gahom nga dako nga gihatag kanimo sa Dios. Busa amahan namo sa dako nga pagpaubos ug pagtahod, nagpakiluoy kami kanimo nga tabangan mo kami aron makadangat sa gitinguha namo ni ining nobina, kun uyon man sa pagbuot sa Dios ug makaayo sa among kalag. Amen. Sa hilong mga muyo kita kang Santiago Apostol sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining nobina. Mubong kahilom. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangama ni Santiago Apostol, Ginoo, pamatia kami. Sa pangamaan ni Santiago Apostol, Ginoo, pamatia kami. Nga ang katauhan sa Dios mamahimong abli alang sa pulong sa Dios aron mapaabot kini sa pinalungan nga masabtan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamaan ni Santiago Apostol, Ginoo, pamatia kami.
nga sila nga naghupot og buhatang publiko, mga lagad uban ang kamatinud-anon o kaligdong, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga mag-uuma ug sila nga nanagtikad sa yuta, mapanalanginan ug maayong panahon ug abundang ani, magampo kita sa Ginoo. Sa Pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, makakaplag o kahupayan o kalipay diha sa mga pulong ni Hesus, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, pamatia kami. Nga ang atong mga minahal si kinabuhi nga nangamatay na, mupahulay dito sa langitong gingharian nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, pamatia kami. Tanan, makagagahom ug mahigugmaong amahan, imong gipili si Senyor Santiago Apostol, aron mahimong makinuanong apostol ug maisog nga magsasangyaw sa maayong balita. Itugot nga pinaagi sa iyang panigingnan ug gamhanang pagpataliwala, madawat namo ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina. Hinaot nga magpabilin kaming lig-on sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug mahimong matinud-anong mga saksi ni Kristo sa matag adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Hinloi kami Ginoo sa among mga sala pinaagi sa makaluwas nga bunyag sa pagpasakit sa imong anak aron niining pangilin ni Santiago nga imong gimbutan nga mag-una sa mga apostoles sa pag-ambit sa imong kalis sa kasakit
maghalad unta kami sa sakripisyo nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahit asan. Daigon ang nagandi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahit asan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma,
uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalangon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan pamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang buktong agipabot ko, nang gugma kong kabusi hatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo, ayaw itugot nga ako mahilayo. Magampo kita sa among kalipay sa pagkalawat sa imong santos nga Eucharistia. Nangamuyo kami o Ginoo nga tabangan mo kami tungod sa pangaliya ni Santiago, imong apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamabungahon. Apan mahitabo ra ni kun maminaw gid ta unya motuman sa sugo sa Ginoo nga way limit og reklamo. So salamat sa mialagad nato karon nga atong mga luwa, atong parish personnel, atong mga sacristans, atong IT, SOCOM, lector, salmista, ang atong singer, o ang ni pilgrims karon, ang atong Catholic Women's League nga grupo, o ang mga lay ministers, pinanguluhan sad sa atong mga formal offerers, o sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. or Brad and Mrs. Rafael and Lolita Hika and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, pahinomdom nga karong gabi ang atong misa or niyang hapon, alas 5 ang atong misa para sa atong ika-9th novena. Nya humandayon sa misa ang atong prosesyon. Sanglit ang panahon, mura magdili kayo assuring mo nang magdasad ta sa tanang mga gamit para atong mapadayon ang prosesyon. Unsa may mga gamit nga atong dadon, payong number 1, unya dayon ang atong mga suga kay ang kandila mapawong na sa uwan. So datag katong mga dili mapawong sa uwan. Na nya andamang inyong mga vitamins kay para buhi pa mo inig ka pista.
Pero ato yung dayono niya. Katong mga tao nga gustong mo halad og mga pagkaon, ipakmi lang ninyo, isod lag plastic, no? Katong plastic, ayaw ng styro, kay bulky kayo, di masod sa itong mga basurahan. Ang kana lang kuan, puso or kanon, yung pustong kanon, yung butang plastic, yan ay sudan, yan ay kana ganing katubang salob-salob kamot nga, saan nga na? Gloves, nya aron igkaon nila dito sa kaon nya inig hugsan sa basurahan makumot ra nga gamay ra katong mga styrofoam magnganga ato mga basurahan sud kayo bulky kayo nya mahal-mahal sad to no lisod sad kanon so ana na lang mausan na inig baryo pista nato sa ato ding baryo pista ug mga adlaw ang kada kabahin, siya mo nakakabahin, giprovidean mo diri og tents, providean mo og lamisa, o pipila ka mga lingkuranan, nya kamo nay mo decorate, kamo nay mo arrange, nya providean sad mo og tag sa kalitson, dagko nga litson, aron inyo na lang punan sa inyong pagkaon nga dadon gikan sa inyong kabahin. Nya inyo tong tagod-taguron ang litson, nya inyo tong ibutang og mga pakpak sa Japon, makaabot og mga 700 ka mga packs. Kaya nga atong pagpangaon ugma by color. So inigsod ninyo tagaan mo coupon nga naay number, nga naay color. Nya inigkaon na dili mo muduol sa dili ninyo color. Muduol gani mo sa tent nga ang color, ang imo rong ikoptan yellow, pananglitan lang ba yellow, o nya muduol kas blue, hinginlan ka. Ayaw dire dito. Torturang yellow dito. Adto ka dito bukuha sa imong pagkaon. Kung pananglitan pamilya mo, posible gyud mo magkabuwag kay ang paghatag sa coupon inigsod ninyo randoman, gasagol man ang color. So ayaw mo pagpili. Ay iluha mi tanan, iluha ayaw. Tanang buwag yun. Aron murag itag namista, murag namista wa sa tanan nato kay baryo pista go na. So murag namista sa tanang mga tents or sa tibuok natong parokya. Ana posible ang taga poblasyon adto makakaon sa tag-ubi. Sa kabahin 1, ang taga kabahin 5 adto kakaon sa kabahin 2, ang taga 2 ari kakaos poblasyon. Lami-lami tingali. Pero common masad litson raman. Nya magdaa sila nga mga manok, mga kanang sa padiha, mga linungag nga saging, kamote, magkilaw mo kapayas, dada diri tanan, magutan mo, idugang sa katong pakmil. Nya mag-provide sad mo mga bawl-bawl o gusto gyud mo. Nya lastly, ang kada kabahin na tent himuon natong gamay nga contest. Dunay mudaog. Nya dunay mga premyo nga di na mo isulti. Basta na ay contest sa kada kabahin, ha? Mag-contest mo kamong siyam kakabahin og kinsay pinakanindot tan-aon og pinakanindot og kanang sana pagka-arrange nga murag pista gyud mo tan-aon. Ang tema gyud kay pista. Unya kaning atong tema kahiusahan sa simbahan. Naay order, limpyo, nindot, lipay, busog. Naay atong tan-aon. Kontiso na nato, ha? Sige, nindog na ta. Padayon pa mong palit og raffle tickets, kuto pa ni sa ugmang adlaw alas 7 sa gabi. Nya, padayon sa mong support sa akong YouTube channel, mo ni atong official YouTube channel kaning Padresiano Ubod. View, like, share, subscribe every day. Naana ni Roy 297,000 ka mga 97,000 ka mga subscribers. Ang ato sang Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Nya isa nyo kalimtiha ang atong kuan dito, ang atong subpilisco, kaamong cooperative nga ako mo i-chair na maligya na meron sa pre-selling sa atong mga columbari niches. To barato kay ni mo pa ni kinabaratuhan 70, 80, 90,000 ka kuan kana ganing ang presyo nya naa pa ni mga discounts, naa pa na mga terms, basta kontaka lang ang atong mga official admin staff
kaning niya sa tong gibutang sa screen. Sama nila ni Raquel Jacobi, si Relina Tan, si Bernardo Jacobi, Shane Oderio o si Hinara Laborte. Aron ma-facilitate ang inyong pagpamalit kay once makasugod na taan mo increase na ni siya hangtod og mahuman, mahimo na ni siyang 70% to wa nay limit nga pag-increase. Og magamit ni nato sa tanan gyud natong mga mahal sa kinabuhi, apil na sa atong kinabuhi pohon. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanim. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo atong isinggit, Viva Santiago Apostol! Viva Santiago Apostol! Viva Santiago Apostol! Viva Santiago Apostol! Masipang pakpak sa Ginoo og ni Santiago Apostol. Ang gustong mo binirit sa relics, linya lang yapon mo og duha ka linya. Padampun mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Padampun mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Apostol kang manlalaban sa sakop ng kalibutan. Ibansagan ka sa kahitasan, ninigtibuok na kalibutan. Padampun mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Padampun mo kami, Ginoo,